pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng tulog. Misulti si Mary sa gibati ni kaluoy sa nahitabo ni Yusuf. Apan wa gihapon wagtangan ni Sandro ang iyang pagduda nga si Yusuf usag yun kasakop sa terorista. Bisan sa nahitabo nini dito sa Amerika. May gitawgan si Rahim, si Khalid. Mag-abot silang duha sa usa ka lugar ug magsulti og mayo. Samtang si Flash nangandam kay mularga. Miabot si Sandro ug gisultihan ni Flash nga mularga siya. Nalipay si Sandro aron sa malingaw si Flash. Yan ang pagkagabi may nalawag ni Sandro. Ang head nila ni Jan Sinoyal. Ug nag-abot sila si Sandro sa community nila ni Mary. Sud sa kwarto, gisulti ang tanan ni Noyal ang iyang nadiskubrihan og dili pigud igo iyang gipakita ni Sandro ang kopya sa dakong kantidad ng tag-iya maura sang sakop ni Sandro. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay nining lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Yes, Major. Siya, 500,000 ang iyang kwarta. No. Kinuha ko. Dili. Si Flash. Yes, Major. Ang labing paborito ni mong sakop sa anti-terrorist unit. No! Sorry, Major. Pero may pagduha-duha ko. Bisan pataliwa ning pangitabo karon. Mahimong nakadaog si Plus. Basin may interest siya ni anang luto. Pero abot lang ka. Pero kung atong i-evaluate ang maong kantidad, kay atong gihatagan og benefit of the doubt, lisod kayong katuhuan, Major. Wa ko'y bisan kamay pagduha-duha ng tanan karon niya. Bisan kamay na ran. Wa ko'y kahatag nga pag-uyon sa mga duha.
Kinala nga kapagitaan og paagi. Aron kahatagan og tubag ang pangutana kung diin si Flash nining maong katirada. Imo siyang pakigsultihan, Major. Imo siya pangutanon. Dili mo saler ang pagpakigsulti niya. Unya, sa may mong buhaton, sir. Magpakaroon inyong tangaway kasayuran aning tanan. Major. Kinahanglan nga makita niya nga bisag kamay. Way kausaban nga itong pagtagad ni Flash. Magpabilin ang may relasyon apan dana ang lawom nga pagpaliid. Imong pahibaon ang uban nimong mga sakop. Dili ko gusto nga may lang mahibaw, Real. Magpabilin na kinina kong duha. Bisa si General. Dili ang mahibaw. Kung may lang mahibaw, mabuak ang atong pagpakaroon nun. Gawa kita nahibawan bahin kang Flash. Mangutan ako, sir. Sa imong pagtuo, si Plus mo'y traitor? Sakop si Plus sa terorista? Major. Pangunayan kong pagpaniid ni Flash, Real. Huwag palihog. Kung muli kining imong naseran nga tuslain, wa ko'y lang tulisukon ko din ikaw. Sir, ipasalig na ko nimo. Ipasalig na ko nimo, sir. Sandro? Major, ang madre. Una palihog, Real. Okay, Major. Manoy, kahoy-hoy ko ni mong abaka. Unsay problema? Dahil gamay, Mary. Salamat sa inyong pagpagamit ug usa ka kwarto nga mong gibitingan ni Real. Okay. Wadi ay ko'y labot kay dili ko military. Adto nami. Salamat. Dili ka may problema kung dili. Dakong problema ang gidasa akong magawa. Maila kaayo sa iyang panagway. Susiyaw na ko ang tanang mga shipping lines. Kung unsang barkuhan sa Flash, ug asa ang destinasyon. Wa nga ni Flash. Usa na lang ka shipping line ang wa pa na kumatawgi. Kining Northern Lines. So, ayan ako pangutana. Good evening. Government Secret Service ni Palihog. Si Major Sandro Santa Cruz. Doon na lang ako'y palihog, sir. Wa ang pangan ni Flash. Ang akong amigo sa airport. Basi magkatabang siya kung misakay bag-aeroplano kaniyas Flash. Wag yun? Sige, Part. Thank you kayo. Salamat. Utangan ko nimo. Bye. Kung mitabok sa dagat, kung misakay sa aeroplano, gigamit niya ang iyang gikamawan sa mga taktika namo sa intelligence.
Kung saan pagsakay nga dili na gamit sa among ID ug laing nga nagamiton. Klaro na nga may gamit ug laing pangalan si Flas. Speed. Hangtod ka ron? Sige, Speed. Ayaw gyud ninyo biyahe ang inyong pisto. Okay. Nilakaw si Rahim ganihang sayas buntag. Ug hangtod karon wa pa mabalik silang bahay. Assalamualaikum, salam. Where is Brother Khalid? My dear Brother Khalid, angayan kayo ka sa imong gisulob as Muslim. Assalamualaikum. Walaikum salam. My brother Rahim. Dili ka na mailhan kung unsa ka kaniadto Khalid. Dili ka mailhan nga ikaw badiay si Flash sa Secret Service. Sa lain nga higayon, welcome sa kalibutan nga iya sa mga matuod nga mga magtutuo. Miangay kausab sa ngan nga Khalid nga mao'y akong gihatag nimo nga ngan. Salamat, Rahim. Please, lingkod, Khalid. Dili gyud mahimong malimtan sa tinuod nga Islam ang mabulokon kaayo nga adlaw diha nga nabunyagan na ikaw kay gidawat nimo ang pagtuo sa tinuod nga Islam. Ang tanan nga mga igsuon sa kinatibuk ang pagtuo sa matuod nga Islam miyukbo sa imo. Agi og pag-ila og pagtahod tungod sa matuod nimo nga hukom aron magpaihap ikaw isip usa sa mga soldiers ni Allah. Isip usa ka matuod nga manggugubat sa matuod nga relihiyon ug matuod nga Islam. Ug ani nga mga adlaw Khalid, gikinahanglan ka. Labaw ka nga gikinahanglan ni Allah ug sa iyang mga katawhan. Mando kini Allah. Ug andam ako mutuman, Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Let us pray first to Allah. Allahu Akbar. Ashhadu an la Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha Asyhadu la ilaha illallah. Asyhadu la ilaha illallah. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. ala Muhammadar Rasulullah. Hayya salah salah. Hayya la salah. Hayya la afalah. Hayya falah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Flash? Ikaw ba kana? Honey? Honey? Flash? Ikaw ba kana, honey? Honey? Bisan mo saan pagkita. Parehas yung barong ni Flash kining tao nga nagpatay siyang asawa. May balita og tambal sa butika, sir. Kaya naglain lagi akong lawas sa kay Yuda. Ug sa ako rin pagbalik din. Maunay akong naabtan. Patay na ang asawa. May palit ko sa tambal sa gawas. Ug sa iya ng pagbalik. Sa ako ng pagbalik din. Maunay akong naabtan. Patay na akong asawa. Sa tupag gikan na day siya silang bahay. Gikan na day siya silang bahay. Ug ang tao nga mao gyapon nga nagsulub og bunit nga may patay kang tiyan. Nataymingan nga may balik pagsigang suka. Nakuha sa CCTV. Mao-mao gyud og barog ni Flash. Datong nadakpan na namon unta siyasam. Ug gidana mo sa kampo. Nananghid si Flash nga muuna siya namo sa kampo aron andamo nini ang security. Aron safe kami moabot sa kampo. Nagpauna naman si Flash. Unya may pusil ni Hasam gikan sa rooftop ug pagsusi pa nako. Sir Sandro, naway na ako kamay sa mga sekundos na, sir. Nagkablit na sa gwardyang armas. O, naik ko na si Hasam. May wiring shot ko, pero ako na iyang tuyo mo nga. Ipusay ko na lang siya, sir. Ang gusto gano'n tadi ato. Nabilipat yun ang mga gwardya. Pero nga nang kipatay man niya. Nagkapabor si Flash ang itong higayuna kay kung tinuod nga si Hasam ang tuyo sa mga gwardya. Dili kini magkamatikod nga diha sa luyo si Flash. Tuon na kay ko. Magkawhat ko na sa di madugay ang tinuod nga resulta ng tanan. أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Kumusta ang imong biyahe paingon dinhi sa Bohol, Khaled? May gamit yung laing pangan. Pinaagisan kong ID. Sigon sa ato nga sabot, ni agyod ako. Miapas ako sa imo, Khaled. Aron anhi kita magsabot sa sunod nimo nga buhaton. Pero una sa tanan, tuguting nga sangan sa matuod nga Islam
Itunol nako sa imo ang dako og kinasing-kasing nga pasalamat tungod sa sunod-sunod nimo nga kalampusan. Aron luwas kanunay ang katuyuan sa ato patuo. Ang mga panahon nga wa kagayod mahibaw kung unsa ang tinuod mo nga pagkatao. Kalid, sud sa taod-taod na nga panahon, bisan si Sandro, wa gayod makamatngon kung unsa kadiay Kalid. Wa siya makamatikod nga binunyagan na ikaw sa husto nga pagtuo o husto nga tumong alang sa kausaban sa pagtuo sa kalibutan. Intag paghapon ang imo takuban, ang imo cover, tungod kay bisan kaugalingon nimo asawa, imo gyud gipatay aron ma-save ato katuyuan. Then ikaduha, gipatay mo usab si Jan aron ma-save mo gihapon ang ato katuyuan. Sunod-sunod nga kalampusan Kalid, tungod kay palangga ka ni Allah. Gusto ko mahibaw ko nun sa kasuguan. Aron akong buhaton, Brother Rahim. Dili ako mao ang magsugo Kalid, kundili si Allah. Mao ang magsugo sa imo aron buhaton nimo ang lain nga kalampusan niini nga jihad. Holy War? Balaan nga gubat, balaan nga panagtakos kanato, nga niya sa husto o katarong, batok sa mga evils. Na umaabot nga dakong silot nga mahitabo sa Cebu. Usa ka silot nga malitra apil sa mabulokon nga kasaysayan sa gubat sa kalibutan. Ang mga mini nga magtutuo sa mini nila nga pagtuo. Ang mga disbelievers kinanglan silutan kay kasuguan man ni Allah nga kinanglan mahitabo gayud kini nga padayon nakigkumbuya sa demonyong Amerika. Hapit na kini mo abot Kalid. Hapit na kini mo abot sa Cebu. Apan sa dili pa kini mahitabo, kinahanglan ato hawanan ang dalan sa ato kalampusan ug kadaugan. Usa sa mga tunok sa dalan paingon ni Allah mao si Major Sandro Santa Cruz. Kung buhi pa si Sandro nga buhato nato ang silot nga sugo ni Allah nga mao ang mahitabo sa Cebu, magalisod gayud kita Kalid. Busa patyon gyud una si Sandro. Og ako ang mabuhat, Rahim. Allahu Akbar. O Kalid, ikaw ang mangunay pagpatay sa labi nimo nga suod. Ikaw ang mupatay sa giila nimo nga labaw pa sa imo igsuon. Patya, si Sandro Santa Cruz. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y Si Flash Guday ang traidor. Unsay katarungan nga nahalin man siya sa mga terorista. Unsay magahitabo sa ilaw niyang pag-atubangay ni Sandro. Unsay nagpaabot nila ni Mary og Yusuf. Magkari, igsuon, nung tilang kanunay ang uban pa mga sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary og Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Alcin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akilo Sesson, og laing dalit kaniyo sa Sopiradyo Production Center. sarili.